Ni Mindasan. Alahin na lang eh. Gato na lang. Saya na. Ako na. Kanta may kinabuhi pa. Gong. Asa mo yun unang mag-pick mo? Kanta may kinabuhi pa. Manigas mo rin. Ay, yung sila sa adlaw ko no. Sige. Adlaw. Yes, yes. Isindak sa adlaw, sa sayo sa kamuntahan. Yan na, kalimutan ang lyrics. Ning mga lupa. Huwag kayo pala kung sa mga Sabay sa ning mga lugar. ambot niyo doon. Klaro. Ang alagay na puro ngalalay. Hoy, may pagbahay. Oh, mga upaw. Makakaon usahay dili. Kung iyong puso, iyos na magiging. Kaya sa mo, kaya sinoon. Ako tara, ako ka dising anak. Ayayaw! Ayayaw! Memorize ka na.